Hindi man pumi gino ikian bakla makor kantam kanay in the school. Kanay jing gebat bas ba. Ilang kibayar isa ta kabadan akor. Mayday. Ni Jepang siya kaya pasaw nga. Kung na yung sa'yo ya kanay kalas, ano ang siyang surat boy. Hapdan siyang kajajan ni Kosroy, pasya. Ang bira ka dun. Oi. Kailangan mo pa din. Para dihok. Away, tidak lah away dengan. Apa Bilang, bos klub. Battery mo tiro na minin. No. Sukare. Nam. Ire na. Wala.